May buntag na usab mga kaigsuonan no, niya na usab kita aron pagpadangat sa pulong sa Dios nga maghisgot gyapon ta karon og sambingay. So kini nga sambingay atong mabasa diya sa Matthew chapter 25 verse 14 to 30, no? Kung ato kining basahon og hurot, so pastang taasa no. So ato usab basahon ang chapter 14, no? Dili nato kini hutlon og basa kun dili ato lang kining i-explain. So atong basahon ang verse 14. Kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon ug gipialan niya sila sa iyang katigayunan. Amen. So mao ni no. So kung ato ning basahon og hurot, no, ang sulod niini kining tulo ka sulugoon diin gipialan sa kining amo, no? Tungod kay mulakaw siya. So, kung atong nabasa ni siya, ang kining tulo ka sulugon, ang unang sulugon, gipialan kinig 5 ka talent of gold. Ang ikaduha, gipialan kinig 2 talent of gold. Ang ikatulo, nga sulugoon, gipialan kinig 1 talent of gold. So, pilar may istorya, sa dihang nibalik na ang iyang amo, no? So, gitawag ang mga sulugoon din gipialan kinig mga talent of gold. So una ni report ang gisaligan og 5 ka talent of gold. So matud pa niya nga amo diara nitubo ang imuhang gisalig kanako og balig 5 usab. Ang 5 ka talent of gold nitubo kini og 5 ka talent of gold usab. So pastalipaya sa iyang amo. Giingnan siya buutan nga sulugoon. So ngali ngari sulod sa akong balay kay mag sa ulog kita. So mao na gisulti sa agalon no. So niduol na usab ang ikaduha nga sulugoon, then gisaligan kini 2 talents of gold. So sa giingon sa sulugoon, amo diara nitubo na usab kini og 2 ka talent of gold. So nalipay gyapon ang iyahang amo, giingnan sila nga mga buutan nga sulugoon, dali sulod nga ri. So ang ikatulo nga gisaligan og 1 talent of gold, unsay giingon? Amo, wala na ako gi kuan ang imuhang kining pulong kining talent of gold. No, wala na ako kinig kuan kundili, ako kinig gilubong sa yuta kay nasayod ko nga stricto kay ka, nahadlok ako. So unsay tubag sa amo? Tapulan nga klase nga sulugoon. Kung imo pa nang gideposit sa bangko, mutubo unta kini, no? So unsay nahitabo kaniya? So gilabay siya sa gawas, wala siya magasulod sa kining balay sa amo. O gilabay siya unsa giingon gan dinhi nga didto siya sa kangit-ngit, no? Didto siya mag-antos. So kung atong sabton kini nga kining pasumbingay, no, kinahanglan masabtan nato kinsa ning amo. No, kinsa ning mga sulugoon, unsa ning talent of gold nga gisalig kanila nga gusto sa amo nga kini mutubo, no? Unsa ning yuta nga gilubungan sa talent of gold? Literal ba kini? Lang so naapod ko nadunggan ni nga kwarta daw ni sa ligang kag kwarta, ingon ani bagil ang meaning niini. Sa mga kaigsunan kinahanglan nato matun-an ang pasumbingay kay nganuman ang pasumbingay diha gitago ni Jesus ang paghari sa Dios. Kung dili nato kini masabtan, so paano ta maging kabilang sa paghari sa Dios kung dili nato kini masabtan? Sa mga nang ang CCMC nag-offer og libreng theology aron tun-an ang Biblia. Biblia lang ta magbase. No, walay lain gamiton dinhi kung dili kita mogawa sa Biblia tanan unsa ang meaning sa parabol naa ra gyud sa Biblia. Dili ta mo gamit dinhi komentary, YouTube, internet para masabtan nato ang Biblia kay nganuman mao na ang main teaching. Daw man kinsa ang kursunada nga magtuon sa Biblia, makaangkon og lawom nga panabot sa Biblia about sa parable, nag-offer mig libreng theology. PM lang mo si kinsa ang kursunada. Kay nganuman, kung dili nato masabtan ang pasumbingay, no? Maglisod ta nga mapabilang sa paghari sa Dios. Kay diri gitago ang paghari sa Dios. Sama sa 12 disciples, no? Sa first coming.
Sila nakasabot sa pasumbingay nga gitudlo ni Jesus. Apan ang uban wala makasabot. So sama sa atong panahon karon, second coming. Tungod kay gitago ni Jesus ang paghari sa Dios sa sambingay, kinahanglan masabtan nato kini nga sambingay kay nganuman aron nato masunod ang kabubuton sa Dios, diin kana lang ang makasulod sa gingharian sa langit according sa Matthew chapter 7 verse 21. No? Na si kinsa lang ang makasulod sa gingharian sa langit, kadto lamang nakatuman. So kung dili nato ni masabtan kung buhat-buhatan ta ni. So posible nga nakapagdagdag, nakapagbawas ta, so mao ni hinungdan isip magtutudlo. Kita mismo dili ta makasulod sa gingharian sa langit bisan hasta pa ang namati nato. Kay nganuman ang kamatuoran mao ni nagbuhi sa kalag ug ang mga bakak mao ni mupatay sa kalag. Nganong nahimong bakak ang pulong sa Dios? Kanang atong buhat-buhatan og meaning. Diin dili nato makuha sa Biblia ang reference kung unsa man ang meaning niini. So kana lang na maayong buntag sa tanan unta na kuhaan kinig pagtulunan sa mga makatanaw niini. Daghang kay salamat.